magiging pinagkasinananan, alam ng puso sa nagiko'y buhay. Lupang pinilitan, bulan ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di mo masisiyo. Sa nagkakatulo, sa sinukuyan, sa namin ang mga, ano na bang tula at tawid sa kaya pinahahal. Ang isla ng wala, magpulkan ay nanalig. Ang ikuling katama na kailan ang may mag-ibig. Lumanan mo! This is 92.7 York FM, broadcasting from San Roque, Hiloas, Leyte, Eastern Visayas, Philippines. Operates from 5 a.m. until 9 p.m. at 92.7 MHz. Approved to operate by the Department of Trade and Industry with certificate number 05478-933. This station, managed by Pastor Noe Montibon Mahait and maintained by Celso M. Ortega, first-class radio telephone operator, duly licensed by the National Telecommunication Commission with license number 93-15 V111-4700.
Yoke FM shares Christian values, news, and for community service. Stay tuned. 92.7 Yoke FM is now signing on. Kini ang 92.7 FM Yoke Radio. Yoke Radio, ang tingog sa paglaom. Adlaw sa kasadpan nagapadaya sa gugma o pag-alima sa Ginoo. Ang awit sa langgam, huyo-huy sa hangin, nagdapit sa pagdait sa Diyos. Daigon ka ang maubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Mga bituon sa langit nagasidla, nagsimba o nagyupo sa Diyos Amahan. Ang adlaw o bulan ug ang kawanan, Diyos Amahan sa pulong ni Jesus. Daigon ka ang mabubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Mga tinuro sa ulan, sa kaumhan, o ang nagabisilis sa halaman. Kung atong susihon, diin kinigikan, masayran nga si Jesus ang tinugdan. Daigon ka ang mabubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Daigon ka ang mabubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Ang manunubos.
Kini ang 92.7 FM York Radio. York Radio, ang tingog sa paglaom. Broadcasting the message of hope. This is Adventist World Radio, 92.7 FM, Hilongos Leyte. Ang atong oras sa Adventist World Radio, alas 5:12 ang takna sa kabuntagon ug dalaygon ang Ginoo ni buntag ang mga kapaglaom sa linasab nga adlaw ug kay gayunan nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, may gabi is tibuok kalibutan nga maabot sa Sibia via internet sa mga listeners sa 92.7 York FM, Friend FM, Care FM, Advent Radio, Hope Radio, Maasin, Salay FM ug atong Katarman FM ug sa uban pa natong mga partners nga naka-hook up ini atong tulumanon takna sa kabuntagon. Welcome mga kapaglaom sa aton sabkaron nga tulumanon. Pagpamalandong sa kabuntagon nila binas nga first nga segment, ikaw ang komunidad. Ug atong i-welcome ang atong mga partners diya sa Friend FM Ormoc. Si Kuya Buning, maayo nga buntag Kuya Buning, o ato kauban gihapon karon mga kapaglaom si Kuya Ruben. Okay. So okay, mayong buntag Kuya Buning. Murag wala pa man kasulod ka sa atong stream ano na. Okay. Murag gimingaw na mi sa imo Kuya Buning. Mingawon man mi sa imo Kuya Buning. Ano ka ni nga? Mingawon man mi sa imo ha? Mingaon basta kay di kayo magkikita. Ito, so atong ipaabot si Kuya Ruben mga kapaglaom no nga makasulod. O ngintak na nindot na sab siguro ato ang hisgutan karon. O sa makalabay nga semana mga kapaglaom, makahisguta o nindot usab nga mga mensahe no. Ilabi na ining atong holiday season. So, thank you kay Kuya Buning nga na okay ra imuhang signal diha. Taliwala sa mga ulan-ulan nga panahon. Pero dili mo nagsigig uwan-uwan. Mausab diri Kuya Buning kay murag na ay warning karon sa kuan sa ato nga MDR nga mag-ingat tantanan ron sa panahon kay sigulan-ulan. So, landslide no sa atong mga kabukiran. Okay, so nanas Kuya Ruben, mga kapaglaom ato nang welcome si Kuya Ruben. O karon taud-taud no, ato ning kumustahon sa mga atong mga viewers dire, si Ma'am Chil sa Tapaya, niya na mga kaigsunan. Good morning and happy holidays tanan. Okay, niapupod ka na ito karon si Merlo Tribucias, may buntag mga igsoon watching from Las Piñas. Elder na, Pastor Dong, elder na sa CA. Mao ba? Manindot ni kay Las Piñas, nagabisita mi. Taga ko na siya, Pastor Dong, taga San Antonio, Northern Samar. Ay, yes. So, okay, nindot ni dahil kay mga paglawom kay na atay mga higala karon nga taga Samar. Dito mi silang balay, nakabisita mi dito. Ay, mao de. So, may buntag sa imo diha, brother brother Retribution sa CAA sa Las Piñas. Sa Las Piñas. Regards sa atong Kuya Ruben, Kuya Buning, nakawali ko diha Kuya Buning, nakawali ko divine worship sa CAA kausa. Sa kadtupang si kasi si ang church pastor diha si Pastor Jimmy nga kuan. Jimmy nga sa Bandal. Siya to yun. Karon murag ang ilang amot yung district pastor nila, district pastor o church pastor si Pastor Lito Malabanan. Mga akong si Pastor Malabanan. Kulbaan ko atong permero ato kay abi na ko puro Tagalog ba. Akong gipaisa ang mga kaya. Mura og duha ra Tagalog. Duha ra Tagalog ako lang giingnan kuya sige. Katong Tagalog, katong Bisaya palihog kung di sa kasabot Tagalog, stultiin na lang. Di na lang ko maghagog-hagog tor Tagalog.
may pareha ka Kuya Ruben nga master kay sa Tagalog Kuya Ruben. Wa Ako kanana diha sa kakahuyan mo nay may Kakabuyan. kumain na sa Tagalog. Oo. Okay, so makaigsunan no. Ang atong kahimtang sa panahon karon Kuya Ruben murag dili gyud nindot kagahapon. Gi-101 gihapon mi didto sa amo nga kuan year-end party sa Plaridel. Naka enjoy ra gyapon sa guon-uwan. Yes, okay. So atong hatag ang panahon kang Kuya Ruben halang sa sugod ini atong isgutan Kuya Ruben murag nindot siguro ni ato karon nga topic na pod. Okay, Si so Pastor, sa Pastor Rabilo wala mo bakasyon, mura magwala may bakasyon sa Pastor Rabilo sa wala kay siya kuan ron kung di makontak. Sige. Kasi update niya. Sir, atong abihan sugod. Magampo ta. Sige. Okay, redo ka atong mga ulo, atong mga kaigsunan. May gugmaon ug dalaygon nga Dios amahan namo unikaw sa mga langit. Ning lalo sa mga adlaw among gituboy ug gipasulunggan ang imong ngalan tungod sa imong pagkamayo kanamo nga imong gipadangat ang among kinabuhi ning buntaga aron pagpadayon usab sa pagtuon ug pagpamalandong sa mga pulong. Itugot o Dios nga ang imong balang espiritu maghatag kanamo gahom sa paglitok sa mga pulong nga puyon ug mutukma sa imong kabuton aron kini makahatag og kadasig kaligon sa bagtuo. Ilabi na ang pag-alagad ning gihapos sa mga panahon. Panangin ang among mga viewers ug ang mga listeners magbugkos ka namo sa imong gugma o maghatag ka namo kadasig ug kaligon sa pagtuo. Abisan ang matag usa kanamo naga kabulag-bulag sa nagkanalain nga mga dapit apan among buhi nga handom ay mo kaming usahon unya dito sa adlaw simbang padayag dito sa muging area. Nagalaom kami o Dios among masalay mo pasailon aron kaming takol sa imong panalangin buntaga. Amo kining lawman gini makawang among madawat sa ngalan ni Hesus ang manuluwas. Amen. Amen. Thank you kayo Kuya Buning. Okay, partner, atong sugdan ng atong tunan karong buntaga. Ikaw may unsa may atong tunan ron ang atong naandan nga isgutan sa proverbio or atong depende sa ato ron unsay okay unsay pleasure sa tanan ini. okay. So sa mga andan balik ka dito murag gumanuman man ito atong sa Proverbs chapter 26 man tato, Proverbs chapter 26 verse 2 naman sila tato no? Proverbs 26 verse 2. Pero Yeah. before na tingali po sa dong atong hisgutan ni New Year kay New Year na ra ba? Ay, yes, okay, sige. Mas nindot ni Kuya kay parang kani amang gud ni ining panahon ini nindot magisgot ta kanang nindot kanang naa na ba? Kanang naa gyud atong atubang atong ang uban nagpaabot dugay kayong ipagpaabot. Usa man gyud kanang ilang ingon Kuya Ruben ba nga doon na gitawag nga New Year resolution. Ganun kada sige tag New Year resolution ato ko nang hisgutan Kuya Ruben. Usa man gyud mga New Year resolution. Anong naa naman na siya panahon sa primerong pagsugod sa tuig? Sige. Kuya Buning, kaya atong gihatag Kuya Ruben ang pasiuna ini. Ato na po mo una sa taga Manila. Ako taga Manila. ang taga Manila si Brother Merlo Trebosias. Taga Manila siya. Kita taga Leyte. Pero ato isgutan partner kung imong itunover nako ang pasiuna lang niya ako bagong tuig ang ato pa pastudong kana mga New Year's resolution. New Year's resolution. Kapila ba ta maghimo og New Year's resolution kadaghan ba di ay tuig na ba lang nga kung imong tan-awon ang kalendaryo pastudong tan-awon ako murag ang nabag-o ang numero ra gyud. Ang numero kinaiya murag manubag ko. Murag pareho ra man na sa istorya nga dunay nakumpisal. Unya nangayog pasaylo nga di niya usbon. Unya sa diyang gihatagan na siya og kibali iyang assignment unsaon nga mapasaylo siya. Iyang gidugangan. Imbes nga 4 dugangan na lang ko og 3.
Ano man kay tuwa pa may akong balikon pagkuha. Murag inana ta ba, ang bag-o kanang bag-ong toy, tugutan nato bagong tuig. Bago ng tuig kay lain naman nga tuig ang maabot pod nya kanang tuiga ang milabay di naman gyud mobalik. So bago na pod nga tuig, bago nga mga adlaw, bisan ang adlaw balik-balik lang tuig bago na. Pero Yeah. ang punto mo diha Pastor Dong, nga kanang New Year's resolution, nga imong bag-ohon ang imong kinabuhi o imong kinaiya kung unsa ang dili maayo nga kaniadto. Nahinumdum mo Mm. ko atong nay nag New Year's resolution. Ang tanan nilang mga dili maayo sa ilang kinabuhi niining miaging tuig, ilang gisuot sa papel, tanan ipangsuot sa papel. Iya pagkaman gisulod sa taro gisunog. Ang Oo, pangutana, mao lang. sunod ba ang imong kinaiya nga kaniadto imong gi-practice? Ang Naapil papel ra man pagsunog. pareho ra ng karong tuiga mosayo na gyud ko simbahan, di na gyud ko ma-absent. Sayo na gyud. Primero sayo tinuod, kay primero pa man. Ikaduha katulo mag-anan magkalit hantod udto nang moabot. Hain man niya mabag-o ang atong kinabuhi. Ang gingon ni San Pablo, magbag-o ta sa salibutan mo ingon sa Efesio 4:22, bag-ohon nato ang atong salibutan. Wa man gisgot ta pastudong og bag-ohon nato kausas sa katuig. Kada Oo. tuig lang. Kun Oo, dili yun. kada adlaw man. Kada adlaw ngani nagyon San Pablo nga samtang kaduol sa panahon kinahanglan magakasuod ta ngadto sa atong manluluwas. Buti pasabot ang pagbag-o dili ka usa lang ka panahon kundi entero kinabuhi atong bag-ohon. Kung bag-ohon nimo bago lang ka nabautismuhan mo yung pagbag-o, pagsunod balik na pud ka sa imong daan kinaiya. Hain man ana ang unsaon nato pagkasuod ang Ginoo ana kung magisgotag bag-o. Ang bag-ong tuig ra gyud atong gibag-o. Pero ang atong kinaiya bulan hapon balik-balik. O di ba? Muna atong isgot-isgotan karon na pastorong. Okay na ay comment si Brother Merlo o sa ingon niya. Mao ba? Pastor? Nakaduwa na rin kuno ka dito si sa Bidar Adventist tingali na itong panahon na Kaya kaampat dugay-dugay tong na mga si Kuwade kuno si Jimmy Saborn sa Bandal sa sa bandal. Davao Oh. Adventist Hospital, Davao Adventist Hospital kuno nasa una siya. Diya, Okay, diya pa himo. ko siya na-assign sa CAA sa una. Nya nagbisita ko ato, iya kong gitagaagbahin. Buntag sayo ko niabot sa Sabado. Unya gitagaan din ko niya kay iya itong schedule. Gihatag niya sa Gipasa. ako. Nya wa man koy dala nga mga gamit, gipahulam ko niya tanan head to foot. Oo. Putan mo gina atong mga pastor dito. Oh, Okay. so naaman dito Okay, yung mga linawin na. tribus, no? Tribus o mga mahinay. May mahinay dito ng ilan ako. Kuan man, kay kana dihang dapita si mo na gipundukan sa tanang halos tanan dihang taga Samar tuwa dito. Taga San Antonio. Nya na po dito'y taga Mindanao, nagkita mi dito. Unahon anak ko sila mga Tagalog. Pagkahibawon Tagaliti ko, nagbinisaya silang tanan. Ingon siya, mga Bisaya man din Brad. Pila lang bukin ni ang Dito Tagalog. na pala kaila ang taga Makinhas, sila Sister Sharon nga tribu kuan. Dito na ako nakaila, mga taga Makinhas sa Baybay. Kuni aman man taga Baybay Leyte diri. Dito dako baya po ng kuan CEA. Okay ba tayo Kuya Ruben? Yes, Okay, okay. pastor, partner sa di pa kamo sulod. Lagi basahon din niya, mato pa ni San Pablo din niya. Kung tinuod man na kung tinuod man nga na kung ugaling tinuod man nga kamo nagkadungog mahitod kaniya, bot pasabot mahitod kang Kristo. O gikatudluan diha kaniya, maingon nga ang kamatuoran ana kang Hesus, hukasan ninyo ang iyong daang pagkatao. Ambot pasabot pastor dong paghukas diha ang imong ilis ang bag-o, dili ang daan. Ang ilis nato ang kinaiya o kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ang kaniadto atong kinabuhi nga gitawag og nalimbungan sa atong mga tawhanong pangibog, ato tong biyaan ug ato tong hukason ug di na nato ibalik og magbag-o. Magbag-o. Kanang pagbag-o diha Pastor Dong, partner, dili na once a year. Kung dili continuous na padayon kanunay og panlimbasugan nga magpabilin ang pagkabag-o nga dili mo balik ang imong karaang kinaiya og batasan kay atong timan-an nga nagpaingon ta sa katapusan samtang nagakadako ang
numero sa kalendaryo o nagkadako usab ang numero sa atong edad, nagpaingon ta nga sa katapusan, dili na mo atras. Bus ang importante nga samtang nakapadayon ta sa unahan, matukan San Pablo, kinahanglan atong biyaan na ug di na ta mobalik paglingi ni atong mga karaang kinaiya nato nga dili maayo tubangan sa Ginoo. Atong paguhon. Unya mo padayon ta. Okay, partner, balik diyan mo. Nakamute pa ka, partner. Salamat partner, may kay nakasulod ko, na diretso kong sulod. Wa ko ma problema karong buntaga ba nga usahay. Sige na ko ka problema kay murag kining akong laptop mo siguro ay alid-anan. Oh, kadugay na sige hagang alid ina. Nya og taon-taon mga naanay budget partner pwede na. Okay. Akong panibaya ang tanan nga mga viewers, tanan nga mga listeners. Happy New Year ninyong tanan o kini nga kuan partner. Ang Pasko mas do na pay daghan nga dili kayo mo celebrate sa Pasko. Ang New Year tanan mo ay mo celebrate sa New Year, gawas lang sa uban nga mga rasa tungod kay ang ilang New Year di man January, no? Pero ang pangutana din hinato karong buntaga, unsa may leksyon nga ato makuha inig abot aning panahon na. Nagingon din mga kaigsonan nga New Year kuno is that it represents a fresh start, no? An opportunity to reflect on the past year. So pag-abot aning panahon na partner, tingali atong himuon ang evaluation sa atong kinabuhi, no? Nga ang tibuok tuig nga ning-agi sa atong kinabuhi, atong nakita og unsay maayo usbon, unsay dili maayo usbon. So atong i-evaluate, no? Atong i-evaluate. So kini nga pagsugod ini nga New Year, usa ni sa mga maayong oportunidad nga atong makuha sa atong kaugalingon aron atong ilisan ang mga butang nga dili maayo sa ningaging tuig. To reflect on the past year, no? Acknowledge areas for improvement, no? Ato pa kini nga tuiga atong ilhon nga mao ni siya ang panahon nga atong i-improve ang atong kaugalingon tingali sa unang panahon partner. Mura og dili kay ta maayog relasyon sa ato ang pamilya karon ato ning usbon. Singali sa unang panahon di ta maayog relasyon sa atong mga silingan, sa atong mga kaigsunan. Tingali kining panahon na ato ning usbon mga kaigsunan tungod kay atong ipadaplin ang mga negatibong mga attitudes nga ato gihimo sa ningaging tuig. Unya atong atubangon ang lain na pud nga hagit niining tuiga. Ang to actively create positive change, ha? Dunay positibo nga pagkausab mga kaigsunan to moving forward by setting goals and intentions for the coming year. So kini siya nga punto dinhi mga kapaglaom partner nga kining positive change atong kinabuhi kada usa nato natay gusto usbon. Ang buti pasabot sa positive change nga kadtong mga dili maayo nga mga kinaiya sa unang panahon ato to siyang usbon. Ato to siyang usbon manghimong mga positibo nga mga butang mga kaigsunan. O gonya mo ning panahon na nga atong isit ang goal, no? Atong isit ang goal sa atong mga kinabuhi. Ingon nga new beginning, no? Bag-o nga pagsugod mga kaigsunan sa ato ang personal growth. So maghisgot ganita og personal growth mga kaigsunan, buti pasabot nga
dapat gyud ta motubo kung sa ningaging tuig dunay mga panahon nga imbes motubo ta ning ubos ning kuko na hinuon ato ang pagtuo karong tuiga atong lainon. Ngano man tungod kay atong gi-evaluate atong gi ah, pili ang mga butang maayo ug ipadapli nato ang mga butang nga dili maayo sa atong kinabuhi. Mo nay pinaka nindot nga punto nining tuiga mga kapaglaom nga atong iset ang goal sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi, sa atong relationship ngadto sa atong mga mahal sa kinabuhi, o mag-set ganita goal, partner, kanang attainable nga goal. Dili kanang hasta Superman di kaabot, no? Kay maghisgot ganitag kalabuton, maabot pero kalabuton, kintuon, dili luksohon. Ato ba? Ug unsay atong mga goal, mga kaigsunan, mga kapaglaom, nining tuiga, atong ibutang kanang goal nga maabot, kanang attainable nga goal. Ayaw nang dili maabot kay basig malipong tana. Unya, ang usa sa mga paagi dinhi nga atong makabot mga kaigsunan kinahanglan natay positive change sa atong pagkabag-o sa atong kinabuhi. So kining tuiga mga kapaglaom, mo ni siya ang lain na pod nga hagit sa atong kinabuhi, nga atong pangutan-on atong kaugalingon, unsa kaha, kumusta kaha ang akong relasyon ngadto sa Ginoo aning tuiga. Kaya ato namang gi-evaluate ang atong nangagi nga mga katuigan, mga kapaglaom. Unya ang dili maayo atong gipadaplin. So atong gipili ang mga maayong butang, unya atong maoy atong i-apply mga kaigsunan sa atong kinabuhi ang mga maayong butang. Tungod kay kini siya nga mga maayong butang, mo ni gikinahanglan nga maoy mo patigbabaw sa atong pagbag-o sa atong kaugalingon. Matong pa, use the new year is a chance to set specific attainable goals for the future, no? Whether personal or professional. Ito pa, o ang ato yung pangandoy mga kaigsunan, mubutang ta goal nga kanang makabot, kanang dili luksuhon, kanang yung kaya kabuton nga goal mga kapaglaom, tungod kay kada usa nato natay gustong himuon sa ato ang pamilya o pananglitan. Pastor Dong, kana naa diha si Lungos. Yeah. Usa sa iyahang mga goal tingali nga makabaton siya og ayang makabataan mahimong mulampo sa ilahang pag-eskwela. Unya dayon usa sa iyahang nakita sa iyahang pananawon sa iyahang goal nga makabaton siya og daghang mga apo. Realistic ka na siya? Ha? Realistic ka lang. Realistic na basta kay kanang goal nga attainable. Attainable. Kay goal ko na mag-goal ko na ta Kuya Robin kung dili realistic nga goal ang resulta ko ang goal ko nung labas ko na. No, dili na attainable po sa dog. Okay, balik mo. Pastor. Kuya. Okay. So, thank you Kuya Robin. Murag nindot ni nga goal ni Kuya Robin nga iyang i-assign na ako ba. Nagkag-apo, murag okay na makaisunan, depende rin na siya kung unsaon nato pag encourage sa itong mga bata nga kinahanglan yun daghanon. Murag Kuya Robin kagmay ra ni iya ha. Duha usa ra man niya, duha usa, wag ali siguro tulo ini apo niya nga usa ka sa kada bata. 5 na Pastor, 5 na akong apo. 5 na di ay kang Kuya Buning murag usa pala ning kang Kuya Buning. Kana hinuon. Kana Pastor Dong, attainable lang imo kana imong duha ka buok isag anak makaapo nagduha pero basta at least ang imong kaliwat kung mudaghan mo gina. O diba? So sakto gyud ni Kuya Ruben gyud kinahanglan mo set ganita goal Kuya Ruben kanang nakita nato nga makabuot kanang realistic ba? Nang makaya mo kay lisod man kaayo mo kuanta goal. Pero kining ako nakuha Kuya Ruben kining sa
literature evangelist nga tagaan tagol sa una. Ako una sa una taas ka ito Kuya Robin pero maabot man gyapon. Tao Ano ba? Attainable, sir. at tinabulo nakita sa mga Di ba na pangulo sila nga mga murag tag-ugol, Pastor Dong, nga dili makabuot. hindi makabot. O O, sa to na dili na makabuot, kung dili gina nimo kabuton. dili Kung dili kabuoton. mo lihok, dili na So makabuot. unsa man gituyo ining goal Kuya Robin? Unsa man gi purpose ini? Partner. Kuya Boning. Unsa man gituyo nga Kanang goal, Pastor Dong. goal. Kuan gina siya. Kana bang Gikinahanglan gina siya paninguhaon sa tuwa. gina nimo. Kana pagbutang og goal, kalabuoton, imo nang paninguhaon gyud. Dili man na makabuot og dili gina nimo. Ang abi nimo Pastor Dong, sa ako lang, usara mo kapong kinahanglan diha. Mulihok ra. Dili gyud mahimo ng goal ug dili lihokon. Di ba? Kinahanglan gyud lihokon. Pero doon nagsulti San Pablo dili partner sa atong version kanang kamapagbago. Nagisulti ka pagbago, mo set ka og goal. Baguhon nimo imong mga goal kung unsa man ang mga failures nimo sa una, tiyali usbon nimong strategy aron maabot nimo ang imong goal, di ba? Pero doon ay giingon din ni San Pablo sa din sa atong version nga ang pulong sa Dios. Nag-ingon siya din niya, ipakita ninyo nga gibag-o kanang pulong gibag-o partner sa atong ang tinuod lang sa atong kaugalingon ba dili kita mo bag-o sa kaugalingon. Okay. Pero kung imong iset ang imong kanang iset lang pud imong mind ba nga ibutang nimo sa gahom sa Ginoo aron mapakita nga gibag-o ang ato di partner ani desisyon lang. Kana bang desisyon kang bubiya ni ini nga kahimtanga unya ibutang nimo sa kamot sa Ginoo. Ang mahitabo ingon ini ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios o gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya ang tinuod nga kinabuhi nga matarong og balaan. Kanang pulong gibag-o ba der? San Pablo mismo siyang kaugalingon nag-ingon nga di siya makahimo pagbag-o siyang kaugalingon kundi naari gyapon na si Ginoo pero gikinahanglan nga kanang goal ay Pastor Dong gibutang na si Ginoo para imong kabuton imong lihokon unya ang Ginoo mo himutabang pagbag-o nimo. Unya sa ding mobag-o ka na imo nang ipakita para na partner sa katotang sa New Living Translation nga giingon niya nga paningkamuti pagpakita ang inyong ang resulta sa inyong kaluwasan. Giluwas na ta sa Ginoo, ipakita lang ang resulta. But pasabot kanang ato lang initiative lang Pastor Dong, di ba? Initiative lang nga gusto kang mabag-o. Pero di man kang bago sa mong kaugalingon, ipiyal nimo sa Ginoo, unya ang Ginoo na mohimo sa dili nato mahimo. Oh, kanang ingon sa Pedro, ay kanang Pedro 1:10 bitaw. Palimbasugan lang. Pareho na parte sa imong example sa una, okay, sa tunang hatag example, Pastor Rabilo ba to? Nga ang Ginoo nagsugo nga itulod ng bato. Oh, itulod ng bato. Pero bisan siya tulod di gud mairog. Apa na sugo siya itulod lang. Oh, itulod lang bato iduot. Oh. Ikaw ang budot di ka kahimo pag irog sa bato. Pero ang imo pagduot lang ang Ginoo nimo pairog. Ang bul pasabot ni parte sa atong tutunan kanang pagbago bagong tuig sa imong gisgutan niya mo set gyud ka og goal. Unya kung unsa man ang mga kana bitaw tong gisgutan nga evaluation katong gisgutan ako ganina. Tungod kay gi-evaluate nila kung unsa mga failures nila sa una, ang dili maayo nga ilang gipanghimo, gipangsuot sa papel unya pagkaon gipangsuot gisunog. Ang pangutana nakapausa ba to sa iyang kinabuhi? Papel ito, yan na papel na iyang gisunog unya wa gyud niya paningkamuti nga mabiyaan to niya kung makuha tong iyang kinaiya. Kanang giingon San Pablo nga ato yung hukason but ang biyaan talikdan dili na to balikon. Unya mopadayon ta sa unahan. Ana ra siya kay kung imong hunahuna nga hunahuna ra nimo mabago Pastor Dong. Hunahuna lang ya dili gud himuon. Paingon nga mosayo ko simbahan. Unya pagkasunod naidagang kayo mga matupa sa anadunggan ng kudri nga doon na tayo daghang mga diversion nga aron malangan ka muliko kapag lain mo na makalangan madaot ang imong goal. O di ba? Madaot ang imong goal di kini mo makabot kay wa ma-focus kay doon na pailain nga naka sangit sa imo untang ginahuna nga goal. Una ang iset gyud ang imong mind dito sa imong goal nga aron makabot imo ginang lihokon nga dili ka
una-una nga doon na pa'y makalangan. O, So doon ay pagbago, mga kaigsoon to Kuya Robert, kay buning doon natin mga igsoon diri nga nag-share silang mga idea no nindot kay daghan. Murag nindot ni atong topic ron si Malaha. Murag ato ni siyang isgutan kay murag daghan kayo ang nag-contribute diri silang mga nindot nga mga panghuna-huna. So atong kumustahon diri no si Sister May. So ibalik ang himaya og dungog ato si Ginoo, grasya. Okay, dias Nanay Lia Poblador, atong manggiitan ko nga nanay di diri. Human na di siya worship. Kining si kisa ni siya si Merlo Trebosias mao ba pastor? Okay, so dapat dire. Kining usa sa ubos niya si Nanay Lia. Okay, usa ni siya? Kahapon nag-live mo inyong pangaligo. Pangaligo ko gahapon. Okay, so ingon diri si Pada. Natoy kwan diri nga nag-share si Ma'am Undi. Nakita ka Kuya Buning? o, ma'am, si Ma'am Bayda. Ma'am Undi. Oh, Ma'am Morning and Bayda. Happy New Year. Perspective in life with new focus in life directed by God. O, tinod na. Yes, salamat Okay. no. O, Salamat kayo Ma'am Kwan. kailangan na Ma'am, new focus. Ikaw ay focus new lagi focus. gid. O, sa So mga doon gusto na dong, yeah, kanang term ni Ma'am Undi nga kanang new new perspective focus. ug focus. Usay man gud bitaw ang focus mo ray mo usay nato kusodong. O, di ba? Ang imong focus yung mabag-o ka, magkinabuhi ka, pero dumandaghan kayo ang mga butang nga makalangan nga motipas sa atong pananaw dili sa imong gitutukan. Sakto giningon San Pablo sa Hebranon 12:1. Itutok rin nato kay ang pagkabag-o kusodong kinahanglan na gud og kana ang focus. Focus ra. Sakto ra ka mamundi. Okay, partner, balik na mo. Yes, So, pero ang pangutana ni Pastor kanina nga unsa may naka-importante sa goal. goal, yeah. Goal. Ang goal mga kapaglaom, importante gina siya tungod kay dili ka makadetermine sa imong success kung wa kay goal. Sakto kuya no. Why mga company kuya no nga walay goal kuya no? Tanan nga mga Wala. company may goal gyud. Lagi na sila goal. Unsaon nimo pag-ingon nga nilampos ka kung wa kay goal. No? Ito pa, ang goal importante na sa imong pag-uswag, sa imong pagtubo. Kay di ka kahibalo nga nakakabot ka sa imong gihandom tungod kay wa man kay goal nga gibutang sa imong kinabuhi. Yeah. Ang usa ka tawo nga walay goal pastor unsa man na siya nga Kuang goal na siya. importante ang goal mga kapaglaom. Nga naman, tungod kay bisan unsa nga mga establishment doon na gyud sila ilang goal. Yung target. Para sa ato sa una May partner. target yun. Naagitay goal unya aron nga dasig puta sa Achieve. atong goal, magbutang puta og incentives In- para incentives, sa ato no? kung makakabot Siguro sa siguro kuya Robin no, karon tuig magbutan tag incentives nga kung kinsa makakuha sa November sa atong goal, incentives bod. Oo. Kay wala siya professor kanang kabahin na siya sa pag-uswag. Kabahin na siya sa pag-motivate sa imuhang kaugalingon, ha? Nga unsa kahay akong himuon kung ma-reach na ko ning akong goal. So, sato pa ang goal mga kapaglaom nga atong gisgutan dinhi dapat kanang realistic matud pa ni Pastor Dong Yeah. katong kabot na to unya bisan pa og unsa nga mga bahin sa atong kinabuhi dapat na agitay goal kay dili nato matawag nga success siya kung wala tay nakabot, no? Ato pa kinahanglan naatay kalabuton unya inig kaabot nato atong ma-determine ang ato ang success tungod kay nakabot nato ang ato ang goal. Unya usa niya na mga kapaglaom katong gisgutan ni Mrs. Unde nga katong musita og kuan kanang focus, no? Focus, yeah. Oo. So
kung focus gani mga kaigsunan, doon ay daghan nga mga butang sa ningaging tuig nga ato ang usbon kaning mindset shift, no? Yeah, Ang mindset New Year gyud. signifies pa. A New Year signifies a mental shift towards optimism, pasodong. Yeah, kinahanglan nga positibo gyud ka maabot nimo. Sa ato pa doon natay focus mga kaigsunan, ang atong focus sa ato ang una-una ang mahitungod sa ato ang mental shift toward optimism, sa ato ang pagka positibo nga tao. Na ganitay goal dapat positive gyud ta nga makabot na to na. Kay kung dili ganita positibo nga makabot na, tapulan ta unya og naatay kakapoy sa tong reboy, moingon ta nga ugma na lang kay murag luya man akong lawas. Pero Kana bitang goal Kuya Ruben ba nga mag-exercise ka ba? Mura og Oo. pagbuntag ba lami may katuog. Lami man ikato ugma na lang ko mag-exercise kay nindot pa man kayong ikatulog. So walay focus, pastor. Yeah, way focus. Walay focus. So kung naa gani focus, di kita maka pugo nga dunay daghang mga obstruction nga moabot sa ato ang hunahuna. Ha? Sa Yeah. lain-lain nga mga paagi, mga kapaglaom, nagi mga obstruction. Busa kinahanglan tag focus. Ang pagkabuot sa goal, kinahanglan gid siya focus pasodong. Kay kung wala siya focus, ang daghan nga mga obstruction na mao kanang mayon ta nga sakit akong kilid ba? Pero di ko maka-jogging ron kay sakit akong kilid. Unya daghan na lang ato ang pangatarungan. Ngano man tungod kay wala tay focus. Pero kung na tay focus mga kaigsunan, ang atong focus adto nato i-focus sa mga butang positibo nga moabot sa ato ang kinabuhi, labi na ning tuig, ning bag-ong tuig mga kapaglaom. Natay mindset, no? Mindset kay matod pa din nga ang New Year's kuno signifies a mental shift towards optimism Yeah. and a proactive approach of life. So na siya ang So ang buto sa buta na kuya dili jud nimo tagaan nga og negatibo imong nahuna. Positibo Oo. jud nga ma-reach yun na makuha yun nimo. oh, Sample Kung kuya. nagigon ni Kwan na Kuya. pastor ni Yeah. Ma'am Undi, nagigon siya sa iyang comment ya, get out of your Of your comfort zone to become Yeah. new. Like a boat, So, boat can be considered gawas your ka diya sa comfort zone. imong comfort zone. So to walk forward is to get out from the boat and walk straight ahead. Unya si Brother Merlo, naingon siya nga ang iya kuno i-share mo rin siyang kulos sa stress dos. Mind setting, naingon ni partner, mind setting. Itutok ang atong mga hunahuna nga to sa mabutang sa langit. Kay Yes. kung kanang kulong itutok dito rin itanaw, di ka mo tanaw sa palibot. Kay kung imong tanaw ng uban nga mga diya sa bersikulo 4 nga to sa ubos, daghan kay tag mga sa akong isgutan nga ni Pastor Dong, daghang mga diversion usahay. Mawala tas focus kung maabot atong kapungot. Mawala tas focus kung maabot labi atong ni- mga kailibgon, di ba? Sabi ni kuya kaning gitawag nga pagkaon og mga kanang gitawag nga healthy foods ba? Usa man diri oh. Kay mao ba yan ni numero 1 karon nga i-overcome nato kuya? Kanang mga healthier Usahay makaayo nga Usahay pagkaon, Pastor oh. Dong, maigo ta sa giingon sa Filipos 3:19 ba? Usahay ka na tong focus mawala, kay usahay nga tong palabiyon ang ato, labi na atong gana sa Gana. kanang ingon. Gana. Kinatong gana. Oo. Kay dili ma-focus ang atong unahuna ang atong butang sa langit, mato Brother Merlo. Tungod kay usahay nga atong gitanaw ang atong tiyan manggod atong pagka wala usahay. Labi na New Year na karon agoy. Yeah. Daghan kay tag pangpalit. Mo ni ato Out of karon comfort. nga O talawa. Go. Nagpabilin pagyapon ta sa atong comfort zone mato pa ni Ma'am Undi. Muwatas focus. Yes. Yes, Okay, sa so- ko sa dong mayo man tanga kini katagsa ra man ni. O di ba? Katagsa Mao ra. yun. Ini siyang maghisigot ganita og goal pa sa dong, nagtaas kay na siya, broad kay na siya ba? Yes. Mao yun. Kay na siya abot. Kay maghisigot ganitag goal,
dapat na tay focus, no? Oh, kana gyud. Dapat na tay focus. Unya Ay, kinalang kuya doon na Ingon jud nga, kay pag ingon nga dili na ko mukaon ani, Oo, dili Yun na na ko yun. mukaon ani, ayo na gyud. oh. Kay kabahin sa focus na to Pastor Dong, pagbiya sa ato ang comfort zone, no? Oh, mao na. Oh, kay kana na unsa may mga comfort zone na to. Kana na ang unsay hayahay na to mo na atong Yeah. himuon nga Kuya. nakapugong sa ato ang nakababag sa ato. Pero Ben, doon na diri reaksyon nga na ako no ingon nga di na jud ko mo usab kausa na lang. unsa man kuno ni. Sa ato pa, buti pa subot Pastor Dong. Kay sa atong gisgutan kaganina, dapat na atay evaluation. O basig kadtong kausa na lang sa pag-evaluate niya, effective to. Oh, mo. Ang goal. Pero kadtong iyang kausa nga makababag sa iyang goal, aw dapat i-shift niya iyang mind. Yes. Oh. Mao gyud. O nagyapon din eh. O. Yeah. Ang atong mind atong usbon mga paglaom tungod kay o naagani tay focus dapat o moingon ng doktor di kapakaunon ana nga mga ana aw ang imo focus ibalhin mo dito divert mo dito ang imo focus. Pero kinahanan diri kuya kung mo kuan kag goal gani dai kuya ingon diri nga choose a specific goal. Imo jud i-specific dili nimo ikuan kung may goal gani ka imo jud i-specific mao gini akong goal kinahanglan magpaniwang ko ron. Imo gunang ikuan nga mapaniwang jud ka. Nato ba pa so dili kalandrakas. Dili ka lang drakat specific yun. Murag kahinumdum ko na Pastor ba sa among panahon ni partner. Yeah. Nga goal sa collection la. Goal sa sales po na. Mao yun na dili kay rambol ba dili kay rambol. Kita sa ato pa dili siya kay imong gi rambol tanan kay bisan pag Superman ka di ka kaabot ana. Mao no. Ay, Dapat nung lang ko partner. Dali kabuton imong goal kung specific. Specific, yeah. Specific nga goal. Inom-dum ko pa, Pastor Dong, kada bang Yeah. katong imong giingon nga di na ko muusab ka sana lang. Bagulang gyud ko nakaadtog hospital ba. Yeah. Adto niya king adlaw dito ko hospital. Natulan na ako dito nga nay tawo nga ako nakita nga gikan sa hospital Migawas. Nagkuha na iyang naong. Gusto niya ang iyang asawa i-transfer ko nung ari sa hospital nga dako kay naglisod og anak kay panganay pa. Ningon ko ng doktor nga sige pwede kaya ra ni diri. Naglisod lagi kay panganay. Dugay mi to sa hospital. Na nakagawas gyud ang bata. Ya, mo lagi na ang nakadungog ko ni ingon nga di na gyud ko na siya musab kay sakit man. Nakatawa ang doktor. Ingon na doktor. Iabot ng dosi. Iabot ng dosi ang anak ba? Iabot ng dosi ang anak ba? Di na jud ko mo. Ingon ng doktor. Mo ingon ka usab di na ko usab. Nya napaday ka usab na lang. Katawa mi dito kay. Murag di ka dungog ko di ko musab. Murag kana siya nga version. Mahitabo na diya sa kana ang pagpanganak. Pero para sa imong gisgutan nga partner. Kinahanglan doon na kay mindset nga i-focus guni mo ang imong goal. Sa atong Kristohanon nga kinabuhi Pastor Dong, murag moingon gani ka og para sa imong gisgutan ganina, di na ko mukaon ani. Doon na kay specific nga butang nga imong likayan. Nga di na kana. Pero doon na pa may lain, doon na pa daghan. Kasi sa mga adto. Nga makadaot gihapon kaitan. Dili na ko mag-og sa Syria. Okay, di na ko mag-og sa Syria, di na ko minom soft drinks. Pero kana pa may labaw sa Syria. Labaw. O di say mo rag badaw. Una nga kung unsa sakto lang ni Mamundi. Kung diin ang imong comfort zone, daghan man kay na Pasodong, di ba? Daghan. Totally imo tong biyaan. Umo-focus lang gyud ka, sakto lang ka Brad Merlopod. Kung unsa kanang sa sakto lang iyang giingon nga sa mga butang langit nun, daghan man na. Ang atong gikinahanglan biyaan. Daghan ang biyaan. Pagkadaghan kayo, imong tanaw ng Biblia, San Pablo nag-ingon nga,
kanang pagkinabuhi pa Pastor Dong, kanang yung pagkinabuhi nga balaan og Dios nun. Diha na to i-focus ang atong kay specifically kining atong pagtuon karon buntag. Niata diri sa gitawag spiritual nga aspeto. O kanang tanang mga butangan niya sa kalibutan duha ra magulog ini. Either marita sa kalibutan, marita sa langit nun. So nga to karon ang pag-focus sa mga espirituhanong butang nga atong i-apply kabahin na sa atong kanang lifestyle man po sa para pasodong. Lifestyle ba? Pareho na gyud mo change tag lifestyle. Kinahanglan i-focus mo nimo dito. Oo. I-focus po muna imong goal karon panahon na nga ang atong spiritual lifestyle mo gikinahanglan kay ang ato pagpangandam ni parte di ba? Pagpangandam sa maabot nga dili ta makulangan. Oo, di ta makulangan sa mga espirituhanon nga mga butang nga mo'y atong gitinguha nga atong makabot. Mo na gitawag ultimate goal nga kinahanglan atong kaboton. Partner, Okay, so doon na lang tayo pala kami minuto. Kuya Ruben, ato ni ipalayon og Kuya Ruben kay murag nindot na hantod ni siya karon Luibis. O hantod nga dili pa mo sulod ang pizza pizza among laing tuig ato ni siyang talakayon to ni siya kay daghan pa kaayo diri nga mga nindot kay mga panghunahuna. So Kuya Ruben, ato nga taghan panahon sa imong pang close ini atong discussion karon. Okay, salamat Pastor. Ang focus Pastor atong i-discuss din nga kinahanglan na atay goal o niya attainable, realistic o niya kung naatay goal mga kaigsuonan dapat natay focus, no? Focus ta sa atong goal o niya dapat i-specify nato og unsang dapita ang ato ang kabuoton sa atong kinabuhi. Pananglitan si Pastor Dong ang iyahang develop pag-ayo ang iyahang talent sa pagsulti o mo na iyahang yung Imo gilang palingkamutan mo lang dili mo absent ka buntag. kay tibo kalibutan ko din naminaw ana ha Mo lang dito mo absent. kay nakuha naman ni iyahang goal nakabuot naman niya di ana pud siya sa pag-develop sa iyahang talent sa singing. Singing na pod, nindot, murag nindot. Pero kinahanglan mo kuyog-kuyog kag singer sama taga Ormoc ug kung gusto ka mahimong singer. Mo na yung goal mo. Ato pa na specific. Yeah. Panglitan imong gi-develop ang imong singing ability sa ato pa diha ka mo focus. So mura og maghisgot ganita ani mga kapaglaom murag magtuyok-tuyok ra gyud diha. Taas kay ni siya nga hisgutanan karon si mana. Yeah. Okay, so atong gi-challenge no ang mga viewers karon nga balik mo og mas buntag, no? Ayaw gid mo absent ini nga diskusyon nato ron. Okay, Kuya Ruben, atong oras mo naman day alas 6 na. Sige kuya. Ay, wa naman tayo panahon. Ato ning padayonon kay taas pa makayo pod ang oras unya taas pa pod ning atong isgutan. Unya kabalo pod ta Pastor nga ang atong mga viewers na pod sila daghang ikatampo. Yes. Kay ato na ning gisugdan so pwede nga ugma po Padayon nila ni kuha ng ilahang mga reactions natong itonan. Yeah. Okay. So ato ni tapuson sa atong pagampo Pastor. Yes, Kuya Ruben. Manuloy ono dalagon nga Dios nining taknaa sa kabuntagon among gipasalamatan ikaw sa lain na pod nga kalampusan nga imong gitugot kanamo ug samtang kami karon maminaw sa imong mensahe pinagi sa imong alagad hinaot nga ikaw maghatag kanamo og giya sa balang espiritu nga makabaton kami dugang kaalam ug hinaot Ginoo tagaan nimo kami og mayong kay kalagsik sa among panglawas kapiskay dula kami gipaminaw nga dili mayo hinaot imo kaming ayuhon sa among mga balatian aron maka concentrate kami sa among pagpaminaw sa imong mensahe ug sa pagpadayon sa among mga puluhaton ng tibok adlaw. Salamat sa imong pagpasaylo sa among mga sala. Pagtubag sa among mga pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Standby makapaglaom alang sa pagmalandong sa kabuntagon.
broadcasting the message of hope. This is Adventist World Radio, 92.7 FM, Hilongos Leyte. Ang atong oras mga kapaglaom sa Adventist World Radio alas 6:02 og welcome kita sa atong tulamanon karon nga buntag apan sa dili pa nato ihatag ang panahon kang Dr. Blair o kang Pastor Atty. Lester Sakay ato sang ihatag ang pinaysay nga awit nga gikan gahapon kanila kamoy mo andam sa atong mga panghunahon ug kasing-kasing sa pagpaminaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo. He who began a good work in you, He who began a good work in you will be faithful to complete it. Will be faithful to complete it. He who started the work will be faithful to complete it in you. If the struggle you're facing is slowly replacing your hope with despair, or the process is long and you're losing your song in the night, you can be sure that the Lord has His hand on you, safe and secure. He will never abandon you. You are His treasure, and He finds His pleasure in you. He who began a good work in you, He who began a good work in you will be faithful to complete it. He'll be faithful to complete it. He who started the work will be faithful to complete it in you. He who began a good work in you, He who began a good work in you will be faithful to complete it. Will be faithful to complete it. He who started the work will be faithful to complete it in you. In you. He who started the work will be faithful to complete it in you. Kaya ito po mga ulo magamputan. Dalay ko na mo nga Diyos, samtang kami karon mamalandong sa mga pulong, pinagi sa mga lagad, na Dr. Blair o si Pastor Atty. Lester Sakay, ikaw andam sa mga kasing-kasing o panghuna-huna nga mga pulong karon. Nga mabati ang ikan kanila, makatabang kanila sa mga kinabuhi, labi na usab sa pag-focus sa mausab nga tagatag sa kagul sa sunod nga tuig o Diyos, nga kinisya mo langkob usab labi na sa among mayang panglawas nga health lecture nga dadon ni Dr. Blair og sa mga pulong sa Ginoo pinagi kang Pastor Atty. Lester Sakay. Salamat o Dios dinhi nga dako nga pribilehiyo nga imong gatag kanamo nga makapamati usab kami sa imong mga pulong kay among gitugyan kanimong tanan masalwa kami sa mga sala tungod sa ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. So makapaglaom atong ihatag ang panahon kang Pastor Atty. Lester Sakay ug kang Dr. Blair alang sa mga mensahe karong kapuntagon. Kumusta man kamo? Ato na po ning padayonon ang atong health lecture. Related lang gihapon ni sa atong niglabay nga mga adlaw.
Og ang title mao ang katulog og labad sa ulo. Adunay mga problema nga related sa pagkatulog og ang maka-cause pod og labad sa ulo. Ingon dinhi ang maayo nga katulog usa ka maayo nga pagkinabuhi, healthy lifestyle. Karon ang katulog importante gid ang katulog. Ang kanang kulang og katulog or sleep deprivation nakalink na sa minus og empatiya, di kay ta makasabot sa atong isig katawo kay kuwang tagkatulog, mubo ra tagpailob, poor atong concentration sa atong paghinumdum sa nang labay or bisan sa kanang bag-o na nimo mga problema or kanang sa imong trabaho. Unya naingan lang og increased pain perception. Bisag gamay ra na unta nga sakit pero kay kuwang kagkatulog murag ma-magnify, murag dako na tan-aw nga grabe na gyud nga sakit kay kulang man tagkatulog. Unya ang kulang po katulog makamubo pod sa atong kinabuhi. Munang importante gyud ang katulog, no? Og kani mga kamatuoran, facts. 1/3 kuno sa atong kinabuhi naa sa katulog. Or more or less 3,000 ka oras kada tuig. Unya sobra 30 milyones ka mga Amerikano na ay problema sa pagkatulog. Ug ang kaning sa akong giingon kaganina, ang pagkulang og katulog naka-link ni maka-cause og mga problema sa atong tibuok nga panglawas, sa atong mood, atong mga behavior, atong pagbuot, concentration, paghinumdum, o ang kanipong ambot nung nakadungog ba about sleep apnea. Kaning sleep apnea na kay pila ka segundo or minuto nga wala ka nang ginhawa samtang sa imong pagkatulog. O kaning usa po ni nga problema nga maka-cause pod og labad sa ulo. O kaning sleep apnea kung dili ni siya makoreksyonan, maka-cause ni siya og chronic problem like mga high blood pressure niya, maka-cause og heart attack or stroke, maka-cause po gani og diabetes, kanang mga chronic nga mga diseases. Munang importante ang sleep apnea nga matambalan po. Now, sleep related headaches, mga problema nga maka-cause og headache or labad sa ulo. Usahay either ang imong labad sa ulo katunga ra or di ba tibuok nga labad sa ulo, unya na po'y maadlaw ra nga labad sa ulo. Mauning nga related ani mga migraine kanung tingali mo, cluster headache, unya chronic paroxysmal hemicrania kanang dugay niya magbalik-balik nga labad sa ulo nga katunga lang sa ulo. Unya kaning ginganlan pod og hypnic headache, panagsara kaayo ni rare ni siya nga klase nga headache nga labad sa ulo. Kanang maayo kayong katulog nimo, unya makamata lang ka sa tungod sa kasakit sa ulo. Usahay maproblema ta unsa na kani basig na anak ko'y tumor sa ulo. Pero usa na sa mga naapoy gyud ni noon anang mga aneurysm, mga problema ni ana nga mamata lang ka tungod sa sakit sa ulo. So maaway gyud na nga magpa-check up sa doktor dayon, no? Unya uban pud nga mga problema sa labad sa ulo, it's either taas imong blood pressure, naakay tumor sa brain tumor, o increase ang imong intracranial pressure, ang pressure sa sulod sa imong ulo taas, naapoy labad sa ulo bahin kanang depression. Unya katuwak ng nga din na sleep apnea, unya naitay mga medisina nga gitumar nga nikalit lang kag stop, naingan lang og drug withdrawal, headaches, unya or diba traumatic brain injury kanang niagi kag kapakong or na basta na kanang kusog gyud kay nga kapakong nya later mag-form na kag headaches, usa po na sa mga hinungdan, or kanang alcohol maka-cause pod og mga labad sa ulo, daghan nga hinungdan, no? Kani mga sleep disorders, mga
problema nga associated sa katulog nga makakos pod og labad sa ulo. Kaning number 1 is of course ang kulang, wala kay katulog. Fragmented sleep, kanang putol-putol ang imong katulog, dili straight. Unya magtuot ta nga maayo kay imong katulog, di na maglabad sa ulo. Usahay sobraan pud katulog, maglabad pud ang atong ulo. Unya common sleep disorders katong ingon nga insomnia, ato nang hisgutan after niini akong i-define kung unsay insomnia. Unya ang sleep apnea pod sa sunod nga panahon ato nang hisgutan. Unya kanang teeth grinding, kanang matulog ka nga magkagot, makakos po naglabad sa ulo. Nya kaning wake headaches linked to sleep, mga labad nga sa ulo nga ma-relate or ma-correlate, ma-link sa pagkatulog, kaning mumata ka, dili maayo kayo imong katulog, maglabad ang ulo. Usa pod ni nga simptoma actually sa sleep apnea, kanang putol kag stop kag ginhawa pila ka minuto samtang natulog. Ug ato nang hisgutan unsay mga hinungdan ni ana. Ug kaning hip neck headache katong akong ingon ganina nga rare na siya nga condition. Ginganlan po na, in other words, actually alarm clock headache, kay magtultol gyud kuno ni siya og pero dili po ni maadlaw, magabi kanang mga more or less mga adlawon, magtultol gyud ang labad sa ulo nga makamata ka. Usa na siya ang mga rare nga condition sa labad sa ulo. Ang unsa may definition sa insomnia? Insomnia mao na ang kulang og katulog or ang quality sa imong katulog dili maayo tungod kay na kulang ka o di ka maglisod ka og sugod katulog, or you have difficulty in initiating sleep. Ang pagsugod sa katulog, mag-alindasay ka, dili mao na usa na sa mga definition sa insomnia. Or mata-mata ka sa gabi, unya makamata ka sa gabi, dugay ka makabalik og katulog. So it's either naa kay problema sa pagsugod og katulog or sa pag-maintain sa katulog, or waking up too early in the morning, sayo pug ka makamata. Alas 2 pa, alas 3 di na ka makatulog. Unya unrefreshing sleep, kanang dili kaayo hinanok or di kaayo lawom ang imong katulog. O sana sa mga problema nga nanatog insomnia. So usahay na ang gihapoy problema sa pagkatulog, bisan pa og maayo ang imong naunta kay oportunidad nga maayo ang imong katulog, like for example bakasyon ka, di man gihapon maayo ang akong katulog. So unsa man naay mga problema nga gihapon ni ana o mga simptomas sa insomnia, fatigue or malay kapoy ka permi, of course kay kulang kag katulog, unya saputon ka, dili kay ka makahinumdum, kulang kag concentration, mo ni siya mga consequences sangputan sa insomnia. Nya kay kuwa man kag katulog, sige kag absent either sa eskwela or sa imong trabaho, ang imong quality of life dili maayo. Unya prone ka sa mga aksidente or magkasayop-sayop ka sa imong trabaho, labi na kung ang imong trabaho kinanglan og maayo nga concentration or focus, ug kulang kag katulog, dili maayo nga imo nang pasagdaan. Kinanglan magpa-check up ka, or niya po sa sunod nga pag-lecture nako na anay mga dili kinahanglan nga magtumar og medisina, kanang una lang sa mga alternative techniques kung unsaon nga makatulog ta. Unya kung insomnia, magsige pug ka mabalaka ka kay of course kay di ka katulog. So murag nag-cycle. Unya tungod kay insomnia ka, dili ka ganahan mo kuyog or mag social, wala ka, magsige lang kang naa sa balay kay naguol ka labad sa imong ulo, dili maayo ka imong performance sa trabaho or sa eskwelahan. Nya dili ka motivated sa imong trabaho or sa bisag sa panimalay.
Unya nga na greater healthcare utilization. Kung naay mga insurance, kani nga mga pasyente nga naay mga insomnia, magsige ni silang balik-balik sa ospital o balik-balik sa ilang doktor. O ang insurance nila, ang insurance na sige bayad magtikataas mo na nga lan og taas ang imong healthcare utilization. Nya makatulog magduka maadlaw. Pagkagabi kay di mang maayo nga tulog maadlaw magduka sa either sa trabaho or sa imong eskwela. Unya naaputay nga og tension headache, papareha ra ni siya og simptomas sa migraine. Tension headache of course kay dili kay makatulog, tense ang imong mga muscles dinhi sa ulo, so makakos gihapon og labad sa ulo. Unya na kay mga gastrointestinal symptoms ng imo sige kag sakit imong tiyan, maghaplos imong tiyan, murag ang uban gani mura og kanang ang aslo musaka nga ri sa imong dughan, mao nang mga simptomas sa insomnia. O karon ako kani siya actually kani nga lecture nga akong gi-lecture karon kay bag-o ra pud ko nag-attend og lecture about sleep and headache. Ang akong mga ang mga lecturers, mga espesyalista sila sa sleep medicine, mga doctors og sa next week akong ipakita ang kinsa ang mga lecturers sa ang akong gi-attendan. So muna akong gi-share pod sa inyo aron nga pero dili hinuntanan ang kanilang mga angay lang nga simple lang kay ang uban nga mga about medication, about mga deep na nga mga sa lectures wa na nako gi-apil. Now kani National Sleep Foundation ang sleep duration recommendation usahay mahibulong ta nga 60 na kapin atong edad di naman kay kulang naman ang atong katulog. So mao ni siya ang angay dili ta angay mabalaka kay ang mag-anam tag kada taas ang atong edad magkaminos gyud natural gyud na sa atong lawas o sa atong utok nga dili na gyud taas ang atong kinatulugan. Di na pareha sa di apa ka sa newborn, sa bagong tao or di ba sa infant or di ba sa naka nag eskwela mga nasa elementary or di ba nasa high school tan-aw nimo dinha ang mga young adults matulog sila more or less the same na sa adults, pareha na sa adults pero kung sa 65 na takapin more or less 5 to 6 kaning number there's obos range na siya bali 5 to 6 to 9 unya na average nga 7 to 8 muna kung older adults 65 and above mao na siya ang range ko. So for example, kung ang atong katulog ra di ay 5 to 6 kung 60 na ta mga idara na ta, dinili na ta angay mabalaka kay kung kulang gani tag katulog, magsige pud tag ang tendency magsige pud tag kabalaka maong magsige na pud nung labad atong ulo. So naagyud na siya sa ang normal gyud sa magtikataas ng atong edad, magtikamubo pud ang atong kinatulgan. Unya niya pa ni siya ang sleep mo ni ang sleep pattern changes sa pag-edad nato. So ang sa taas nga kanang yellow part ang awake, unya ang sa middle kanang REM sleep ato ning gidiskussan last time ang rapid eye movement sleep mao ni siya dapit nga naa nata magdamgo kay maayo na gyud kaayo atong katulog. Unya kanang non-REM sleep mao na siya ang pagsugod pa nimo katulog mga first few hours imong katulog mo sugod na ginahina imong ginhawa, maghinahina imong heart rate unya kanang mauna siya ang nganan og non-REM sleep. So makita nato nga ang magtika taas ang atong edad, ang yellow nga part magtika taas pasabot ni ana nang tika taas po ang imong time nga awake kita bali wala ka natulog. Ang atong sleep pattern mag-anam og kataas ang atong edad, ang atong waking time kanang nagmatata magtikataas dili pareha sa kaning niapa sa mga batan-on ang ilang sleeping time mas sa taas-taas kaysa waking time nila. So munang atong ginatambag pud ang mga bata nga kinahanglan matulog mo kay ang atong utok kanang natay hormone, ang growth hormone kanang pagpatubo sa bata
mauna siya'y mutabang nga motubo ang bata. Unya kung matulog ang bata, kaning growth hormone maoy mo mugawas na para pagtabang tubo, pero kung dili matulog ang kanang growth hormone dili po na siya mugawas. So mauna nga ang atong mga bata atong tambagan nga kinahanglan matulog mo sayo, kumpleto niyang katulog aron maayo ang pagtubo hasta sa panglawas nila. Pero kitang mga idaran na dili na ta mabalaka kung dili na kay ta makatulog. Alam mo makatulog na kag 6 hours, 5, 6 hours, 8 hours aron maayo na. So put ka na nga katulog dili lang na kay tubo sa gabi. Kay for example sa buntag natulog na di ay ka nagtake na kag nap 1 hour or 2 hours. So imo na naikwenta sa imong gabi nga katulog. Og ato ning padayonon sa sunod nga mga lektura sa atong pag next week atong tun-an didto unsa uban nga mga problema, like for example unsa nang restless leg syndrome, unsa na ang kanang sleep apnea ato nang tun-an unya ato pong tun-an og unsay mga paagi nga dili necessary nga magtumar og tambal for pagsugod, dili man gyud na maayo nga maghatag dayon tag medisina, pero naasay tay mga gigitambag sa mga pasyente nga dili lang kay medisina kundi unsay angay natong buhaton naturally or mga sleep hygiene. Ug karon mopadayon kita sa pagpatalinghog sa lektura ni Pastor ug Attorney Eliezer Sakay sa mga butang nga adunay kalabutan sa tema ang Dios ug ang atong kaugmaon. Daghang salamat sa makausapa og mag-abot na usab kita sa sunod nga gayon. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Dalaygo ng Diyos, mga hinigugmang kaigsuonan ug mga kaigalaan nga nagatambong karon. Ang atong uluhan sa atong pagtuon karon tapos sa health lecture nga naghisgot bahin sa katulog ug sa labad sa ulo, ang aton usab karon tun-an nga dunay kalabutan sa Dios ug sa atong kaugmaon mao ang limbo nga wala damha. Ang atong paghisgot importante kaayo kay kininiya mga butang nga tinuod yun wala damha. O sama ta nga pagmata na lamang naada itay importante nga butang nga wala nato damha, kininiya mo ay atong tun-an karon. Na kanotisya baka nga dunay mga butang nga kaingno nimo og mao dili di ay. Kaingno nimo og mao na pero dili di ay mao. Sa daghang mga katuigan dunay mga scientists nga nagtuo sila nga ang kalibutan kanunay lang stationary wa na maglihok. Unya ang iyang kahimtang sa universe siya stationary sa tibuok universo o sa tanang mga butang siya stationary. Mao na gituuhan sa daghang mga scientists. Apil na ang mga bituon, ang adlaw naglibot palibot sa kalibutan. Muna gituuhan sa daghan bisan mga scientists hangtod miabot ang usa ka manghuna-hunaon nga gikan sa Poland nga mao si Copernicus. Siya nagdetermine nga ang kalibutan sa iyang kaugalingon naglihok usab og nagtuyok palibot sa adlaw. Iyang gikumparar ang kahimtang sama nagsakay kag barko. Pagsakay nimo og barko, magtan-aw ka bisag wa maglihok ang barko, dayon pagtan-aw nimo didto mura og galihok ang mga bituon, ang mga bulan, murag nagpalibot ang tanan. O kanana usa ka hulagway nga bisan og ikaw naghunong nagtuo ka nga naglibot sila kanimo pero dili na mao. Sa mao usab nga paagi si Copernicus ang katong Polish nga scientist nagsuwat siya nga ang kalihukan o ang lihok sa yuta sa walay pangutana dili na to mga question naga-produce sa impression nga ang entire universe naga-rotate niini pero ang katinuoran niini gayud mao nga kita naga-appeal sa pag-rotate naglihok usab ining kalibutan dili gipasabot nga kung kana gituuhan na sa kadaghanan mahimong tinuod o tungod kay ang uban o ikaw nagtuo na nga mao kana nga mahimo na gyud nga tinuod nagkinahanglan kini og pagtuki. Sama panalitan sa kaagi sa mga scientists nga naghuna-huna bahin ining lawa-lawa.
sa una si Aristotle nag-ingon nga kining lawa-lawa insekto. Mo isulti niya busa kining mga insects doon na ni sila unom ka mga legs, unom ka mga tail. So ang tanan nagunahuna nga kini ang lawa-lawa unom ang iyang legs. Why question? Hangtod sa pagdagan sa mga katuigan na usab ing naka ihap gyud iya yung giihap kini ang tiil sa mga spiders. O dili man lang di ay unom kun dili sumala pa ni Jean Baptiste Lamarck iyang gi-classify ang lawa-lawa ingon nga arachnid. Ang arachnid adunay 8 ka mga legs talagsaon nga characteristics nga wala din sa mga insekto. Busa dili ingon nga kana gituuhan na sa daghang mga katuigan nga maoy makapahimo ni ana nga matuod kini kabahin ni sa atong pagtuon karon. Mahimo ba nga ang tradition katong dugay na nga ginahimo unya gituuhan sa daghang mga katuigan o mga ideya nga nagdagan sa katuigan nakasulod sa iglesia nga Kristohanon, Christian Church. Is it possible that many who accepted falsehood in place of truth and very people today question it? May tabo ka na nga dunay daghang kaayo nga nidawat og dili matuod usa ka bakak puli sa matarong og sa pagkakaron pila lang ka mga tao ang nag-question ni ana. May tabo ka na nga posible karong kapanahona sama usab sa panahon ni Ginoong Hesukristo nga ang iyang iglesia nagpadaplin sa mga kasuguan sa Dios unya ilang gisunod ang mga tradisyon, ang mga sundunon lang gikan sa andan o kanang pulong nga tradition. Siguro mas masabtan ninyo kining pulong tradition aton lang hinuon nga tradition ang iyang binisaya. Ang tradition kanang gipasa-pasa nga mga kalihukan nga dugay na kaayo unya di na takaybaw kanusa ba ni nagsugod o dili na masusihan kung kanusa nakasugod kana nga tradition. Dunay tradition nga ang daghan nga mga Kristohanon nadawat unya nagtuo sila kay ilang nadawat og kinini amo ang balaod sa Dios. Nga sa kamatuoran di ay ilang gisunod ang sa kumpleto na lamang nga kinini adunay pagsugod nga iya lang sa tao, human origin. Ang basahon dinhi sa pinadayag nagatagna dunay prophecy dinhi nga ang yawa musulay sa pagpahisalaag sa Christian Church. Katingalahan kayo no. Busa muabli kita dito sa Bugna kapitulo 12 bersikulo 9. Nagkanayon dinhi ang balaang kasulatan akong basahon. Kay kini ang kaaway gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan ug gisalibay ang dako nga dragon ang daan nga bitin nga ginanganlan yawa og Satanas siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan gitambog siya ug uban kaniya gipanalibay ang iyang mga manulunda. Dinhi makita nimo sa atong gibasa nga nagkanay nga siya naglimbong sa tibuok nga kalibutan. Dunay gihisgutan dinhi nga ang gitambog gikan sa langit mao ang yawa si Satanas og siya ginganlag daan nga bitin dako nga dragon mga description nga niya sa Biblia bahin kaniya og nagayon siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan. Kining pulong paglimbong ayaw ninyo kalimti kay ang yawa magalimbong ug nagalimbong. Siya nahimong serpente mo ning ginganlan dinhi ang daan nga bitin serpent kay siya naglimbong ni Eva dito sa tanaman sa Eden. Unya iyang gilimbungan usab ang mga tao lalaki babae sa pagdagan sa mga katuigan. Mo ni nga dinhi sa atong gibasa nagaingon siya gitambog og uban kaniya gipanalibay ang iyang mga manulunda. Busa si Satanas usa ka manglilimbong. Maghimo siya sa iyang kaugalingon nga relihiyoso nga pagpakaron ingnon iyang suwayan sa ngalan sa relihiyon ang paghimo og mga kausaban sa balaod sa Dios. Karon, isn't it logical nga si Satan ang dakong maglilimbong muatake sa balaod sa Dios?
ang balaod sa Dios nga nagrepresentar sa otoridad sa Dios. Kung ang yawa makatangtang sa balaod sa Dios, ang resulta ni ana nga mahimo niyang tumong mao nga iyang matangtang ang otoridad usab o ang kagahom sa Dios. Kay ang balaod sa Dios mao na ang pundasyon, foundation sa iyang panggobyerno. Kay ang balaod sa Dios mao na ang nagpasabot, nagdefine og unsay insakto o ang daotan, what is right and what is wrong. Kung si Satanas makahimo sa paglimbong sa mga katawhan sa Ginoo bahin sa kasuguan, siya usab makahimo sa pag-undermine, siguro atong magamit ang pulong lipot. Makalipot siya sa intero nga pundasyon sa kagamhanan sa Dios o sa trono sa Dios. Kung iyang malipot, ma-undermine ang gahom sa Dios, iyang mahimo nga ang resulta ang mga tao dili mo hatag og pagsalig. Silbi ang credibility sa Dios maibanan. Busa dinhi sa dinhang iyang atakihon ang otoridad sa Ginoo pinaagi siyang kasuguan, dinha gyud niya atakiha labi na gyud ang naa sa kasing-kasing sa kasuguan sa Dios o kana ang naas kasing-kasing sa napulo ka sugo mao ang adlay papahulay. Ang kasing-kasing yun nahimutang yun nga mao'y kasing-kasing dinha kay gihisgutan kung kinsa ang Dios, ang iyang teritoryo, ang iyang kagahom ug kinsa siya creator. So why sugo sa napulo ka sugo nga naghisgot bahin sa Dios nga mao ang creator sa iyang territory o sa iyang kagahom gawas sa ikaapat ka sugo nga mao ang adlay papahulay. Pusa kini mo iyang atakihon. Dili ba logical nga ang yawa nga mao'y dakong manlilimbong iyang atakihon ang maglalalang sa langit ug sa yuta pinaagi sa pag-challenge niya sa simbolo sa iyang gahom sa paghimo ug kananaang iyang ilahanan nga siya maghimo mo ang adlay papahulay nga mao ang naa sa kasing-kasing silbi sa napulo ka sugo. Pusa ang mga tao mangutana sa kasagaran kinsa man ang nag-usab sa adlaw ipapahulay. Kini mao ang pangutana nga nagtangag og dakong ganti. Kinsa man ang Dios wala mag-usab. Ang Dios wala mag-usab ni ana. Wa kay mabasa sa Biblia nga iyang giusab kana. Nganuman, ang Biblia nagaingon sa Malakias 3:6, ako mo ang Ginoo ug ako dili mausab. Mao nang gisgutan dinha sa balaang kasulatan. Dunay mga matinud-anon nga mga katawhan nga nagtuon sila sa Biblia og ilang nakita ang Dios nga mao'y nagpanalangin sa adlay papahulay. Iya pagyud nang gibalaan. Og ila usab nga nabasa sa basahon dinhi sa Genesis nga ang Ginoo wa lang siya magpanalangin niya ng adlaw kundi iya pag yung gibalaan ang adlay papahulay. Unya siya mismo ni pahulay pa. Kini mga tao nga sa kinasing-kasing na nagpanghita sa kamaturan ilang nabasahan usab sa balaang kasulatan nga ang adlay papahulay gitukod sa sugod pa sa panahon nila ni Adan ug ni Eva, dili sa bisan kinsa nga mga Hudiyo kay ang Hudiyo mga 2,300 ka mga tuig pa ang nilabay una ang milungtad ang rasa o ang race sa mga Hudiyo. Kini nga mga honest-hearted Christians kinasing-kasing nagabasa sa balaang kasulatan. Nakabasa sila sa napulo ka sugo nga gisulat kini sa tudlo sa Dios. So busa kung iyang gisulat kini wa kay mabasa dinhi nga naa siya gisulat na usab nga lain nga iyang giilisan ng iyang adlay papahulay kay sumapa sa atong gibasa sa Malakias 3:6 siya walay pagkausab. Ug ang napulo ka sugo nagkanayon atong patalinghugan sa Exodus kapitulo 20. Atong basahon ni ug usab bisan nabasa ni nato sa nakalaway tungod kay atong madugangan ang atong pagsabot sa dinhang mudagan ta sa mga lakang nga gipahibaw sa Ginoo pinaagi sa propesiya. Sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10. Patalinghugin ninyo akong basahon ug basaho sab kung naa kay dalang Biblia nagkanayon dinhi. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton.
Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Ining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Sila na confused. Sa din na magbasa sila nga ang adlaw nga igpapahulay, adlaw nga igpapahulay sa Dios. Ma-confuse sila kay ngano nga ang ilang gitambungan nga iglesia nagpahulay sa adlaw Domingo dili sa adlaw papahulay. Sila naglibog tungod kay ang ilang na kining nag-refer ko sa honest-hearted Christians nga nagbasa sa tinuod gyud balaang kasulatan. Nalibog sila kay ang ilang mabasahan ang adlaw papahulay mao ang kasuguan klaro kaayo adlaw kapito. Unya nabasa pa gyud nila sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12. Atong basahon sa Ezekiel atong nagkanayon ang balaang kasulatan. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlawng ipapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila. Aron sila makaila nga ako mao si Hiyuba nga nagbalaan kanila. Gihisgutan dinhi nga ang Ginoo mismo nagaingon nga ang timaan taliwala sa Dios niya ug sa iyang mga katawhan o ang adlawng ipapahulay. Timaan mao gihisgutan dinhi. Timaan ang gigamit dinhi aron sila makaila nga siya mao si Hiyuba nga nagbalaan kanila. Kabahin ni sa sanctification kini ni ang atong alagad sa Ginoo ug pagtuman sa iyang mga kasuguan. Ang mga honest-hearted Christians nakita nila nga ang adlaw ipapahulay unsa giingon sa Biblia? Usa ka timaan taliwala sa Dios ug sa iyang mga katawhan. So, nahimo ka na nga usa ka timaan sa daghang mga katuigan sa Dios ug sa iyang mga katawhan. Kini mga sincero nga mga Kristohanon nga nagabasa sa sincero nga nakakaplag usab sa Lucas 4:16 nga si Ginoong Hesus sumala sa iyang nabatasan niadto sa simbahan panahon sa adlaw ipapahulay nga mao ang adlaw ikapito. Ila usab nabasahan nga si Kristo niingon sa Mateo 24:20 ngadto sa iya nga ang iyang mga disipulo magpadayon pa sila og pahulay sa adlaw papahulay. Gipa hinumdumandaan sila nga bisan sa pag-abot sa usa ka dakong krisis sa destruction sa Jerusalem, gipaampo sila nga hinaut unta nga dili na matumong og adlaw papahulay. Sa ato pa bisan tapos sa Kalbaryo sa krus, tapos sa pagsaka ni Ginoong Hesukristo, balik nga to sa kalangitan, siya nahibaw nga ang iyang mga katawhan magapadayon sa pagsunod sa mga kasuguan nga iyang gibutan dinha sa iyang kabalaoran. Siya kining mga tao nga honest-hearted nakabasa usab sa Buhat 13 kapitulo 42 ngadto sa 44 nga si Apostol Pablo nagtudlo nga ang tibuok syudad nag-alagad o nagsaulog sa adlaw papahulay. Sila nakabasa usab sa pinadayag 1:10 nga ang Ginoo adunay adlaw. Unya kining adlaw sa Ginoo Lucas 6:5 ang adlaw papahulay mao ning Lord's Day. Walay lain dinhi nga gisgutan sa balang kasulatan nga Lord's Day mao ang adlaw papahulay. Nabasa nila kining mga honest-hearted Christians ang maong butang nga gipahayag ang Lord's Day sa Marcos 2:27-28 ug sa Mateo 12 bersikulo 8. Kini nga mga pagpahayag makapahibaw niya nga ang Lord's Day dili laing adlaw kundi adlaw nga igpapahulay. Kay mao ang Ginoo si Ginoong Hesukristo miingon nga siya Ginoo bisan pa sa adlaw papahulay. Kini nga mga Kristohanon mangutana o nakapangutana silang kaugalingon, busa kinsa man di ay ang nag-usab sa adlaw papahulay? Ila nakaplagan nga ang Diyos dili mo'y nag-usab. Ila nakaplagan nga ang mga tinun-an dili mo'y nag-usab. Ila nakaplagan nga si Ginoong Hesukristo dili mo'y nag-usab kay sa Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 8 si Ginoong Hesus nag-ingon, ako mao sa gihapon sa una karon og hangtod sa kahangturan. Walay kausaban ang iyang kustumbre mao lang gihapon kay Jesus is the same
yesterday, today, and forever. Ang Diyos wa mag-usab sa adlaw papahulay. Wa kay record nga ang Diyos nag-usab. Si Jesus wala mo usab sa adlaw papahulay. Ang iyang mga tinunan dili, ako Musbon, ang iyang mga tinunan dili makausab sa adlaw papahulay. Ang mga tinunan dili makausab tungod kay ang Bible nagaingon sa Buhat 5:29 sa dinhang nakonfrontahi na ay confrontation bahin sa taliwala sa tradition o sa mga kalihukan sa tao nga ipasunod ni sa mga tinunan, kini ang tubag sa mga tinunan. Among pilion ang pagsunod sa Dios kaysa pagsunod sa tao. We ought to obey God rather than men. Busa, ang pangutana mao nga kung ang Dios wala mag-usab sa adlaw papahulay, kung si Jesus wala mag-usab sa adlaw papahulay, kung ang mga tinunan wala mag-usab sa adlaw papahulay, kinsa man diay. Sa basahon sa Pinadayag, Kapitulo 13, atong mabasa dinhi ang usa ka pintas nga mananap nga gihisgutan dinhi nga migimaw gikan sa dagat. Busa, ablihang inyong mga balaang kasulatan, hinaut nga naamo gikuptan usab karon. Pinadayag or Bugna, Kapitulo 13, atong basahon dinhi kining gihisgutan dinhi nga mapintas nga mananap. Kay kinini ang pintas nga mananap gihisgutan dinhi sa iyang description, masabtan nimo nga siya batok ni Kristo or anti-Christ. Ang tibuok kalibutan nagsunod sa mga panglingla ni ining pintas nga mananap. Sa Pinadayag 13 makita nimo ang katingalahan kaayo nga paghulagway dinhi. Akong basahon nagkanayon. Og mitindog siya sa baybayon sa dagat, Kapitulo 13 bersikulo 1. Og nakita ko ang usa ka mananap nga mapintas nga migimaw sa dagat, nga adunay napulo ka mga sungay ug 7 ka mga ulo, ug sa iyang mga sungay may napulo ka mga dayadima, ug sa iyang mga ulo ang mga ngalan nga pasipala. Gisgutan dinhi ang ngalan sa pasipala. Kung maghisguta dinhi sa balaang kasulatan og mananap, maghisgot dinhi og sama ni ana mga mananap, lain-lain nga mahulagway, lain-lain nga klases mananap. Sa Biblia nagkahulugan na og hari. Kung dili man hari, gingharian. Mahimo na nga political or religious power. Political kingdom or religious power. Mo niya sa mga pagtuon dinhi sa ubang mga tekstos balang kasulatan, musangko kaniana nga ang mananap nga girepresentan dinhi sa Biblia nagrepresentar og kingdom o dili hari o dili religious power. Kini nga pintas nga mananap nga atong gibasa migimaw gikan sa dagat. Unya sa atong gibasa nagkanayon nga nigimaw kini siya og ang iyang ulo ang mga og sa iyang mga ulo ang mga ngalan sa pasipala. Mapasipadon nga gahom. Mapasipadon nga gahom. Sa Biblia kining pulong nga blasphemy, pasipala, nag-occur ni moabot kini ang mga pulong alang sa mga earthly power, mga tawhanon, yutan-on nga mga gahom o tao nga muangkon sa mga pribilehiyo o mga prerogatives or katungod nga iya lamang sa Dios. So ako Musbon, ang blasphemy naghisgutan din sa Biblia, nag-refer sa dinhang ang usa ka earthly power o tao or human being nag-assume muangkon siya sa privileges or prerogatives. Kanang prerogatives mga katungod nga iya lang sa Dios. Kung iya nang angkonon nga iya nga prerogative o iya nga kagahom o iya nga katungod, na dinha mahitabo ang ginganlan og blasphemy or ginganlan ta sa Bisaya og pagpasipala. Ang pagpasipala mao ang pag-angkon nga duna kay authority sa pag-usab sa balaod nga gisulat mismo sa tudlo sa Dios. Ako Musbon, usa kada kong pagpasipala ang pag-angkon nga ikaw makausab sa balaod nga gisulat gyud sa tudlo ni Ginoo sa Dios. Kung gitudlo sa Dios nya ikaw moingon nga makaangkon ka nga makausab
angkon ka, nakahimo ka og pagpasipala sa Dios. So, nasabtan na nato og unsa ang pasipala. So dinhi sa Bugna kapitulo 13 bersikulo 2, dunay mananap nga pintas nga gihulugway dinhi og nagkanayon ang balang kasulatan niya kana siya anaa sa iyang mga ulo ang mga ngalan nga pasipala. Kuyog din ang pasipala. Bersikulo 2. Og ang mananap nga mapintas nga akong hingkit-an sama sa usa ka leopardo, ug ang iyang mga tiil ingon sa mga tiil sa usa ka oso, ug ang iyang baba ingon sa baba sa leon. Ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug ang dakong pagbulutan. Kinsa ganitong dragon nga atong gibasa ganiha? Si Satanas, ang yawa, ang karaang serpente, maoy naghatag og kagahom. Kini ang atong gibasa karon, bugat-bugat na ni nga propesiya, pero dili nato kinahanglan palabyon kini kay atong mahatagan og dugang nga kabug-aton ang atong tun-an sa dinhang muhisgot ta sa mga propesiya kay kining propesiya kung imo lang palabyon pagbasa dili nimo masabtan. Pero kung imong tukion pagbasa, unya mo basa pug ka diri sa ubang mga basahon, labi na sa basahon sa Daniel, imo mahimuan kini og pagsabot nga klaro kayo og unsa iyang girefer. Aron masabtan nato og unsa umaabot sa unahan, sa future ni ining kalibutan, masabtan nato nga hiusahon adunay pag-usa sa church and state. So dinha pa sa panahon sa pinadayag na anay gisgutan dinhi nga dunay panahon nga hiusahon ang iglesia ug ang estado, church and state, unity of church and state. Karon sa Pilipinas dunay gingalan separation of church and state. Buwag ang simbahan, ang gobyerno. Diri po sa United States of America, mauusab. Bulag ang simbahan, religious, lahi, ug ang kaning gobyerno po. So lahi, dili nga ang gobyerno mo magbuot sa simbahan. Pero sa dinhang mahiusa ang simbahan ug ang estado, ang gobyerno ug ang simbahan mag-usa na musangko usab kana naa sa pagtuon nga nias balang kasulatan sa nga naay numero dinang 666. Daghang pa kay atong tun-an dinhi, pero kini ang atong tun-an karon igo kayo nga mopahibaw kanato sa angay natong masabtan ni ang dakong lingla nga wa lang nato damha. Busa atangi kini kay ato ning tun-an karon kay importante ni kinahanglan kayo nato masabtan sama panalitan ang simbolo nga leon, ang simbolo sa oso or bear, ang simbolo sa leopardo o sa dragon. Kinahanglan kayo nga atong masabtan kini. Kay ang gubat, dunay gubat nga nag-exist. Ang gubat sa universo mao ang taliwala sa maayo ug sa dautan, taliwala sa Dios ug sa kaaway. O kini ang giilugan niini sa kaaway, gusto niyang mailog ang pagsimba sa tao. Unsa ang battle sa taliwala sa maayo ug sa dautan? Mao ang battle over worship. O kung ang battle bahin sa pagsimba gani, kanana mudagan yun na ngadto sa sentro nga mao ang balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios. Kaya ang balaod sa Dios mao ang pundasyon sa iyang panggobyerno. Unya siya worthy sa worship tungod kay siya ang naghimo sa langit ug sa yuta. Ug sa napulo ka sugo, naa sa ika-4 ka sugo gideklarar nga ang Dios po'y naghimo sa langit ug sa yuta. Ug iyang gideklarar ang adlaw ika-7 nga mao ang balaan o kini iyang gipahulayan, iyang gibalaan o gipanalanginan. Busa kini mo'y atakihon sa kaaway kay mauna naa sa napo kasugo mo'y nagdeklarar bahin sa Dios nga mao ang maglalalang, mao ang creator. Wa magmahin ang kaaway niya ang uban nga mga sugo tungod kay awa na maghisgot og worship pero naghisgot og maayong kinaiya. Dako kayo ang iyang pag-atake o iyang tumong mao ang pag-atake sa pundasyon sa pamalaod sa Ginoo og naa sa napulo ka sugo. Ang kasing-kasing sa
napulo kasugo mo ang adlaw papahulay. Niining adlaw papahulay na ang dakong away bahin sa pagsimba. That is where the controversy over worship can be located. Kay nga naman, na din ha ang Diyos nga naglalang o mauna na ang nagdeklara kung kinsay naghimo sa langit ug sa yuta nga nakahimo niya usab ingon nga Diyos nga takos siya simbahon. Dunay muilog niya ang pagsimba po sa linglahon ang tao. Aron masabtan nato ang pinadayag, kinahanglan nato tun-an usab ang basahon sa Daniel. Kining Daniel usa-usab ni dinhi sa daang tugon nga puno sa mga propesiya. Ang mga propesiya sa basahon ni Daniel mao ni ang kutay nga ri sa propesiya sa pinadayag. Pusa dinhi sa daang tugon sa basahon sa Daniel unya ang bugna, ang revelation di as katapusan, kining duha nag-atbang ni sila og naay kutay aron kung gusto nimo masabtan ang basahon sa pinadayag, dagan ngadto sa basahon sa Daniel. Kay tuwa didto ang mga explanation dinhi nga makapasayon nimo pagsabot sa basahon sa pinadayag. Mao ni akong ipahibaw ninyo nga dunay daghang kayo nga moingon nga wala nang daan tugon. Naibaw mo kung gusto mo magtuon o makasabot sa basahon sa bugna o Book of Revelation, inyong atuon ang daang tugon sa Daniel kay tuwa didto ang klaro aron masabtan nimo ang gisummarize na lang, ang mubo na lang nga mensahe dinhi sa pinadayag or sa Book of Revelation, gisaysay og lapad-lapad og taas-taas diri sa basahon sa Daniel. Busa moadto ta sa basahon sa Daniel, kapitulo 7. Atong basahon dinhi kay kini niya makita nimo nga parehas ang iyang paghulagway, paghisgot og mga mananap sa atong gibasa bago pa lamang ang pinadayag kapitulo 13. So, sa pinadayag 13, nga naghisgot niya itong mga mananap, makaplaga na diri sa Daniel, kapitulo 7. Og niya na, ikaw makatimbang-timbang na, mao di ay na ang kahulugan. Niya, makahatag na nimo og pagsabot, bahin na mga butang nga angay natong tukion, sama sa leon, sama sa uso, sama sa leopardo, sama sa dragon. Kining dinhi sa basahon sa Daniel 7, makuha nato ang hulagway sa gahom nga mo pataas sa early century sa mga una pang nga mga siglo tapos sa panahon sa mga tinun-an kay kana mudangat nga to sa paghiusa sa church and state. Sa ato karon wa mausa ang church and state pero dunay panahon sa nakalabay nga nausa ang church ug ang state, ang gobyerno ug ang iglesia nausa og dinha adunay dako kaayong kalihukan nga nahimo nga nakapausab sa dagan sa kapanahonan. Og moabot gihapon ang panahon na in the future. Pero karon atong masabtan lamang dunay dakong kahimuen nga niresulta gumikan sa kalihukan sa kalabay nga gitagna na sa pinadayag kapitulo 13 o sa Daniel kapitulo 7. Kini nga relihiyoso nga gahom muangkon sila nga dunay kagahom or authority nga iya sa Dios. Kay siya muangkon nga siya may gahom sa pag-usab sa balaod sa Dios. So kung aduna kay pag-angkon nga makausab sa balaod sa Dios, unsay una natong gisgutan dinha sa pagbasa nato sa pinadayag kapitulo 13, katong pulong pagpasipala. Blasphemy. Usa ka dakong blasphemy, usa ka pagpasipala ang pag-angkon nga ikaw adunay otoridad kagahom sa pag-usab sa balaod sa Ginoo. Karon atong tun-an kay makita nato sa balaang kasulatan kung kinsa ning gahom nga atong gi-refer, nga kinsa ning gahom nga misaka, migimaw o unsa may gibuhat niining gahoma. Akong basahon ang propesya sa Biblia nga naghisgot bahin sa pag-usab sa balaod sa Dios. Og dayon niini maabli nato ang history, ang mga kagikan, og mabasa nato ang kadtong nagapangangkon nga aduna say igong otoridad sa pag-usab sa adlaw papahulay. Sa lili pa humaning akong presentation karon inyong masabtan, posible sa primero pang higayon sa inyong kinabuhi ang central issues ni ining conflict over worship. Kining conflict, kanang panag-away, panag-ilog, panag-away taliwala
sa usa ka gahom ug sa usa ka lain nga gahom over worship. O ngano nga ang adlaw papahulay importante kaayo ngadto sa Dios. Imo sab masabtan ngano nga ang adlawng Domingo niabot sa Christian Church. Usa ka gabi si Propeta Daniel nakatulog. Unya nagdamgo siya. Ang damgo niya na record na sa Daniel kapitulo 7 bersikulo mga sumusunod nga mga bersikulo nga naa din ha. Katingalahan kaayo, makatingala kaayo nga kini ang mga butanga makahatag ka natog handuraw nga sa una pa daya gisuwat na sa balang kasulatan og kita angay may bawo nga kini nga natuman ang gisulti na daan sa balang kasulatan masayra nato og asa ang gipaboran sa Ginoo. Atong ablihan ang basahon sa Daniel kapitulo 7. Kini mao ang nag-record og unsa ang damgo ni Daniel. Karon nagkanayon. Si Daniel misulti og miingon, ako nakakita sa akong panan-awon sa gabi o ganiya karon ang upat nga mga hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat. O migula gikan sa dagat ang upat ka mga dagkong mananap nga nagkalain-lain ang usa og usa. Upat ka mga mananap migawas gikan sa dagat lain-lain ang dagway sa usag usa. Unsa may kahulugan sa mananap sa dinang gamito ni sa propesya sa balang kasulatan. Pareha ra gihapon nga kapitulo bersikulo 17. Nagkanayon ang Biblia bersikulo 17. Kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta. Upat ka mga hari. So nakita nato og unsay gipasabot sa dinang maghisgot og mananap, naghisgot ni og hari og gingharian. Unya upat man ni ka mananap, naghisgot ni og upat ka mga gingharian. Busa sa bersikulo 23 nag-ingon sa ingon ni ana siya miingon ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta. Ikaupat na ay succession of gingharian, pasunod nga magingharian, siya mo ang ikaupat nga gingharian sa yuta kay world empires niya nga lahi gikan sa tanang mga gingharian ug mulamoy sa tibuok yuta ug magayatak niini ug magadugmok kaniya. Kini ikaupat ka mananap gisgutan dinhi nga ikaupat ka gingharian. Si Daniel nakakita og pila ka mananap? Upat. Unsay kalugan nining upat ka mananap? Upat ka gingharian. Kini nga mga gingharian world ruling or nagdumalas tibuok kalibutan, world empires, world ruling kingdoms. Ang kingdom nga sa panahon ni Daniel o ang mga sunod-sunod nga mga world kingdoms tapos ni ana. Unang pasunod. Kita nakabasa sa upat ka mga world ruling kingdoms sa basahon sa Daniel. Kung kamo nakaagi na o pagtuon sa Daniel kapitulo 2, makaplagan ninyo dinas pagtuon nga sinimukad nila sa dunay damgo. Ngani ni ang atong gitun-an Daniel City sa kapitulo 2 na dinay usa ka damgo ni hari ni Bukidnezar. Nabucodonosor sa Bisaya, siya mao hari sa Babylonia niadtong panahon na nagdamgo siya og dako kay estatwa. Ang dako nga image o larawan dunay bulawan nga ulo. Nagkanayon sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 32. Ang iyang ulo bulawan nga lunsay, ang iyang dughan ug ang iyang mga bukton salapi ug ang iyang tiyan ug ang iyang mga paa tumbaga, ang iyang bitiis puthaw, ang iyang mga tiil may bahin nga puthaw ug may bahin nga yutang kulunon. Kini mao ang lain-lain nga description sa pasunod sa mga gingharian. Unya sa dinang pagdagan nimo nga sa kalugan, upat ka mga pasunod sa lain nga mga gingharian. Nagpasunod una, ang nag-una mo ang gingharian nga giharian ni Hari Nabucodonosor. Unsa man gingharian to? Babylonia. Ang Babylonia napildi sa combined forces sa Medo-Persia. Ang Persians o ang Medo-Persia napildi sila sa Greece, sa mga Greeks. Ang Greeks napildi sa mga Romans. Mao na ang upat ka mga
world ruling empires nagpasunod ni og gisgutan sa balaang kasulatan girepresentahan sa upat ka mga metals: gold, silver, brass, iron. Dayon, ang image dunay tiil siya nga nagsagol yuta nga kulunon og nasagol og naiputhaw. Nagrepresentar kana sa dinhang nagkabahin-bahin ang Europa. Kaya ang tibuok Europe sa una, Roman Empire na, pagkabahin-bahin ni ana, mo na nga diri sa tiil, hisgutan na nga nagsagol ang ang puthaw ang yuta nga kulunon. Kini ang vision or pananawon nga atong gitun-an sa Daniel 7, wala maghisgot og upat ka mga metals, kundi upat ka mga mananap. Upat ka mga mananap ang gisgutan. Busa atong lantawon kining lain-lain nga mananap nga girepresentahan usab ang lain-lain nga mga karaan nga mga nasod. Og hangtod moabot ta sa panahon ni Ginoong Hesukristo og sa early Christianity, unsay dagan sa kapanaonan. Og makita nato ang gahom nga mi-emerge, migawas nga ni-attempt sa pag-usab sa adlaw ipapahulay sa Dios. Kining pulong nga attempt mao ning gigamit dinhi sa balang kasulatan kay bisag unsaon og usab sa tao kutob ra gyud sa stage sa attempt. Kaninyo nga nakasuhito na bahin sa mga criminal cases, dunay nganlan og attempted, dunay frustrated, dunay consummated. Ang attempted wa gyud na mahitabo na ay attempt. So kanina ang mga pag-usab sa mabalaod sa Ginoo kutob ra ni sa attempted stage, di gyud na makausab kay why kausaban gikan pa sa tanaman sa Eden hangtod sa mga ni Ginoo Hesus, sa mga tinun-an hangtod pas bag-ong langit ug sa bag-ong yuta magpadayon ang adlay papahulay. Any change is only up to the attempted stage. Dili gana wa gay kabot sa frustrated, dinhas labi na sa consummated, kutob ra siya sa attempted. Pusa daghan ang atong tun-an dinhi sa balaang kasulatan o hinaot nga kita magpadayon sa pag-atang niini alang sa sunod nato nga presentation. Kaya ato nang sugdan kung unsay kalugan sa una nga beast, una nga mananap, ang ikaduha, ikatulo ug ikaapat. Kini atong tugkaron ug muadto ta sa mga importante nga bahin sa history nga makahatag og kahauman, muhaom ang tanang gisulti sa balaang kasulatan. Ang akong hangyo kaninyo padayon sa pagtuon sa balaang kasulatan ug sa bisan unsang buta nga inyong makaplagan gikan sa pulong sa Ginoo, sunda ug iampo kini pangayo sa giyas balaang espiritu aron ikaw hatagan og kaisog sa pagbarog kung unsa ang imong gituohan sumala sa kasuguan sa Dios dili sumala sa kasuguan sa tao. Hinaot nga ang Dios magpanalangin kaninyo at tangi ang sunod nato nga pagtuon sa sunod nga higayon. Daghang salamat ug magampo kita. O Dios nga gamhanan sa nga tanan, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong nga pulong nga bisan og adunay mga paglinglan ining kalibutan na ikaw nagahatag og mga propesya aron magiyahan kami aron kami makasunod sa imong mga mataro nga dalan nga magdala namo nga nasa imong gingharian. Salamat sa imong grasya, salamat sa kaluwasan dinha ni Ginoong Hesukristo ug himuang nga mahimong buhi kanunay kanamo ang pulong ni Ginoong Hesukristo. Ingon nga kami iyang giluwas, pinagi siyang kamatayon sa Kalbaryo sa krus, nga ang pulong usab niya nga kung kita nahigugma kaniya, bantayan ang iyang sugo nga kanunay maglihok nga buhi sa among mga kasing-kasing. Kinita na among giampo, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo walay kalipayan kung siya wala sa imong giliran. Una-una gayud ang kinabuhi mo.
sakit o kaguol ang masinati mo, o dili ka mahimutan. Ang Diyos naghulat lamang kung kanus ka mo alagad kaniya. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. O gayaw na pagduha-duha sa pagsangpit kaniya. Kay siya andam sa kanunay sa pagtawad kanimo sa tinudanan. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Okay, so salamat kayo sa mensahe sa pulong sa Ginoo ug sa alawiton ug nintak na makapaglaom ato nang isunod ang ato nga 7-7 prayer as our closing prayer. Siguro ako ay magadumala ini Kuya Romel, Kuya Boning. O akong gihanyo ang tanan sa pakiguban makapaglaom mo hunong tos makaliwat sa atong tagatag sa mga buluhaton diha. O kuyugi mininyo alang isa atong hiniusang pagampo. Sa atong pagpasalamat o pagpanginahanglan, ang pag-ampo mao ang pagkigsulti sa Ginoo nga atong higala. Tungod niini ang 92.7 York FM magatud kaninyo nining tulumanon 777 Prayer. Tulumanon sa pag-ampo o pagpasalamat sa labaw makagagahom o karon aniya ang inyong tigdumala. Kaya ito ka mga ulo makapaglaom mag-aampo ta. Dalaygon o gamahan na mga Diyos nga nagas mga langit. Among padayon o Diyos sa pagdaig nga kanimo. Pinagi usab sa lain usab nga tulunganon karon nga alas 7 sa morning praise with BFF. Salamat sa mo Diyos sa mensahe nga imong gi-share kanamo karon gihatag kanamo karon pinagi kan Dr. Rabler, Pastor ato ni Lesser Sakay ug sa mga awit. Naghatag kanamo karon Diyos og dako nga mensahe sa mong kinabuhi. Ilabi na usab ang pagsunod o Diyos sa imong kabalauran ug ang pagbantay sa adlawng ipapahulay bisan tuod dunay mga tao nga naga-attempt sa pag-usab niini apan o Diyos kini siya wala kini siya
bungkaw ug wala kini siya mawala tungod kay ikaw o Dios padayon sa pagkupot niini alang usab nga pagasundon kini sa imong mga katawhan. O Dios ni taknaa, ako nagaampo ka na kanimo sa pinasahi sa mga pinalang makaigsuonan. Ilabi na usab sa request diya sa among comment section. Nailukring o usab sa sister ni Sister Bell. O akong gaampo na kanimo usab o Dios karon sa pagpadayon sa kang Brother Ben Garma sa iyo sa kompletong kaayuhan, kauban kang Sister Jubilee Ramoran, kananay Lia Poblador, kauban usab ka Sister Nida Perez, o kauban kang Brother Javi Carbonilla, Brother Dodong Monsanto, o sa kay Brother Danny Sakay. O Diyos sa amo usab nga mga anchors, Kuya Ruben, Kuya Buning, kanako, Sir Boy, sa mga speakers, o Diyos gikan sa Sunday paingon Saturday, ang amo mga partner stations, sa tanan na mga makaisun usab nga nagalantaw karon sa YouTube, sa Facebook, ug naalaminaw sa tagkatag sa nila ka mga transistor radio. Lord, ang imong balang espiritu imo ibubo sa patag usa namo karon. Aron kami nga tanan malig-on ug maayo sa amo usab nga mga balatian, pisikal, mental, sosyal, labaw sa nga tanan sa espiritual. Salamat o Dios sa pagtubag sa mga pag-ampo. Dawata kami nga imong mga anak nga pinasaylo. Kaya among gitugang nga kanimo ang tanong gilauman kini among pag-ampo imo kini siyang pagalawaton o makaangkon kaming tubag niini sumala sa imong kabubuton tungod sa ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga manluluwas. Amen. Amen. Okay, Amen. magkapaglaom din natapos atong tulumanon og atong ihatag kang Kuya Buning ang parting words nga iyang hatag karon kauban kang Kuya Ruben. Kuya Buning, Kuya Ruben. Okay, so di kang salamat Pastor, o di kang salamat ni Attorney Pastor Lee Sakay sa matawag nga mensahe. Yung ano sab sa atong mga viewers o mga listeners nga naa diha sa atong comment section. Di kang salamat sa iyong papakiguban kanamo o sa gihapon among ipadayag nga pinaagi kaninyo nakabaton mi og kadasig sa kanunay kadabuntag pagmata. Mabulokon. Sa partner, Mabulokon. kini may nakaataw og dugang dayan-dayan o pagkamabulokon sa buntagon. Na may Kauban sa diyan atong may diyan sumpay na. multi-talent nga angkor diha sa Ilongos, Pastor Mait. Uban sa akong partner nga among certified marriage counselor diri sa Yay. Amen. Ano lang tanan o galang sa atong mga viewers, sundin ninyo kanunay ang atong tulmanon alang sa pagpadayon kay daghan tag mapukpo ug mabulahan ta pinaagi sa maong tulmanon. Salamat Amen. mga God bless sa atong tanan. Partner. Kuya Ruben. Okay, salamat. Ato lang nang pasagdahan ng ato ang diha sa bukid kay Sa bukid. di man na palito ng istorya, no? Mao gina siya. Indot gina siya. Pabuhi na sa mga pagbati. Kuya Ruben. Istorya nga makapadasig. Pabuhi sa mga pagbati. Duhi. So ayaw kalimot mga kapaglaom nga ug padapod atong padayonon ang atong gitunan o Happy New Year kaninyong tanan. Yes. So, Kuya Ruben, Kuya Buning, ugma, padayon nga punta ha. Kay nindot kay ito itong Padayon na. Oh, padayon nga punta. Yan ang Okay, so domain mga- na kamo mga kapaglaom mo naghatag og dugang kulor sa ato ang program. Amen. So, thank you Kuya Buning, Kuya Ruben. Kita-kita kaya po ang mas buntag sa maog hapon na itong kasigutanan makaigsunan. Ug atong pasalamatan din rin no, si Ate Bilen. So, salamat kay Ate Bilen o diaw sa makaigsunan sa atong hingala si Sister Bibi Itable. Kailan ni Kuya Ruben o Kuya Buning. So, salamat usab sa pastor sa encouragement sa pagpadayon sa pagpaminaw ug sa pagtuon sa Biblia. Amen, pastor. Salamat kayo, Sister Bibi. Okay, Ate Bilen, please continue to praying na Ate Nida. Yes, Ate Bilen, salamat kayo. O thank you kuno nga to kang pastor Attorney Elisha sa kayo Dr. Abler. Makapaglawa wala kita igong oras no. Ilapas tag mga pila ka mga minuto. So, a morning press with BFF nana sulod na sila makapaglaom karon taon-taon. Hey! Okay, yeah. Oy! Huwag kalimot. Oy, salamat kayo Dadyo. Naama lagi na lagi diha. Ano man naama diha? Murag abot pagtabangon dito man Manila. Nakabisita. Ay, Nakabisita sa bukid. unfair kay na siyang naara na diha niya sa amo diri dili mo bisita. Ay, way dili na nindot. O kanang kinalbisitaon sa bidiri. Okay, so salamat sa tanan. Huwag may Okay, buntag. daw no. So salamat kay makaigsunan. Sa gihapon no, atong ibilin sa ninyo karon buntaga nga di lang kita kapuyan o di lang kita pulan basta pagdaig sa Ginoo ang ato nga kanunay pagahisgutan. God bless o give them all to Jesus. Malipayon nga adlaw Amen. Lunes karatong tanan. Bye-bye. Kita-kita taog mas buntag.
broadcasting the message of hope. This is Adventist World Radio, 92.7 FM, Hilongos Leyte.